Sige, sige na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dasig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Crystalline to you. Sige na, bisa wala lang bala kandila ko, okay na. Sige na. Hindi, iniyak ako lang ta. Ito nag-ilis ka, Bin? Dali, di ka, picture. O ka mga duwa din na, be. Dali, di ka, Bin. Hoy! Di, dire, o. Kailan? Di pa saan ang atok siya? Manong ini ko, no? Nato yung cellphone ko, wala ka video. Baby, pwede rin bala sa ano, sa akong cellphone, no? Sige. Dali, humal ka mong duwa, Bin. Sige, sige. Dali, Bin! Halin lalik sa. Do ka tinaw di sa akon, ha? Sana ako ginadaya. 1, 2, 3. Baligyan ano? Ay, wala ka man na bangko. Yeah. Habang damo ko yung ako. Wapo, ah. Namat-amat ka lang ako. Naughty! Naughty boy! Malaki na arthritis ko yan. Kami niya. Dili lang kami yung ginasad ko bago gabusong kaya, ha? Siya gabusong niya. Ang sa ilong niya. Laba-laba inang ginasulot sa ilong. Abot din sa nalagnag mo yan. Amo tong sa ingot kumikag. Sa ano pala? Ako yung abrihan na sulod ang wala man abrihan na mga abrihan ko naman. Amo to nung ikaw agong ingot ko sa facility. Ang quarantine ko. Ito. Taklo man yung king. Grabe ang ano na. Yung suslok ko yung gaubo ka. Yung gapis nga kaso. Ano ba yung makatuslok mo sa ilong ko yan. Makakasakit. Patay nga tao. Kasi nakatuhaw sa ano man po. Kung timer. Mga bakla malaki. Nalagpat na yung Yay, ilong nga. doon na. Grabe pagtutok sa ilong nga. Laba pa lang ho. Laba pa sa ilang cotton bag. Laba-laba tapos gintuslok sa ilong mo. Ito, araw man natuslok.
Doon mo na ako man hindi kami kami. Saan naman? Doon sila ginangadaan sa bilog. Ay, kasi. Ato! Ubos ng donut. Hindi ka kaldo hindi, kaya huwag yung tamang kaon. Ha? Ano itong gagmay nga donut ya? Di? Ha? Tulang bilog? Midgets? Oo. Mahal? Pilaw? Mahal ang isa nila ka Namigit na mo kaya sa kulang sabor rin. yaya. Go. Itong kuwan ha, itong box-box ba na? Ang ganit, kasi na nila. Mahal. Barato lang sa una yaw, wala yun na yan. Tatlo lang to ha. Tatlo lang to mga bata. Tatlo ba na oh? Puro man inakwan niya, wala iba na ako. Amon nga ni katatlo dito. Kabidyo na yun. Bata. Dalahin na yun kaya para Mga bata, yung makaon na nanay, makaon ka tatay. ang gani. Nakaawin na si Madia ya? Say si Marcos makaon na ako. Makaon na. Ay, sa Makaon na pauna ni Ibel, marami siya naman. At kung may sobra na ako, tuwa ayaw lang. Ayaw wala akong kakaon doon ha. Wala nga donut, hindi na pag ganun dyan yung donut, kay donut dyan eh. Wala nga donut, pagkanong din ang donut. Ano ko tani manay? Magkuklo. Nakuha ko lang DJ Isaya. Wala kang tutubulis na Kaya kung yung dala mo lang to ang panapot, kaya ako mo buwa. Nag-ano pa ko daon. Nagpanglinsi pa ko kagabi. Nagpinanasa ko kagabi. Oh, lasig lang haw. No. Kung din pa, dala mo lang to sa akong gabi. Ako nang buwa. Dunat ko no. Hindi ko mabalik ko ba lang mga dala ko sa uma. Tele, what's your favorite area? Like my favorite my kulay. Welcome to Magalay. Wala kang tubet. Pila ka bilo lang ko na yaw. Sige lang ba? Doon sila muna. Pamilya yan, nagtataw karne. Ay, talang tapos ang kautan. Talang tapos hilang mo. Doon mga kambing ko na. Napamar na bilang. Dahil ako man na mag-ukot ko, mag-utang ina sila. Halin ka na, pataon din. Uy! Uy! Bakit may mabuka? Bakit may mabuka? Oo, sunod kita rito. Wala ginagda. Wala yung tayo ginapit yung nakapitan nyo ito gina. Nagpakumulong Ay, pala. wala ang pagkos sa dumdum bala. So, may motor sila. Ay, ato sila abi. Wala sila cellphone. Ato sila yan sa tunga ka lang.
Okay na siya. Rigid. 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 Sunod ito. Okay sa, okay man sa. Hindi lang daw na pag-iibot ang kondo. Okay na sa. Mga bintana. Okay na. Salamat. Okay, okay. Kaya salamat gid sa ano lang inyo premium mag-abot lang gid ha sino tong bantay to. Sino tong bantay to? Naglalakap na sila. Wala pa ganin na hukas. Sige lang hapusta na lang na mahukas. Ang pagtakod lang sinayaan mo na ang problema. Okay na. Dako gid siya nga space ma dako okay gid siya. Lang galing na matakod ni ang green ho kay ano na nung daw gintistingan lang nga matakod ang tent. Importante lang okay man siya. Okay na. Stop ko na nebe. Iibot na ito. 6 mga. Sunod na ureta. Ining ito mo ni sa guro biyan sa tunga ko. Dira na. Hindi siya upos na sila. Ito. Dapat galitin ko natataod ang isa, ang green. Ito sa babaw. Ilang at least na ako na ano. Para Yung dito sa kadyong. sino pumasaka to? Hindi na pagtakod eh. Okay na lang siya. Hindi na lang pagtakod. Ay, hindi na lang, hindi na lang. Sunod na lang ni magtakod kung ara na dito. Dito ko dadaming isa be. Ang puto ng balara man daw pinakanan. Kwan, kwarto-kwarto. Nang ang tunga da be. Ha? Ang pangtunga. Hindi na na-record ko ng pagbukti. Wala pa man. Ano pa dali? Kaya po kuya sa kaya tubang ya. Sa tunga, ina. Yan, din ang isa na. Ano na i sa tunga ning pula bina. Duhay na kabilog. Duhay ni kabilog. Hindi yan may. Ano nga ba ano? Hindi na kung dumaga ka puti. Aryo? Ari na ho, tinakod ko ng isa ho. Diyan. Ang papilya talaga abi. Ano nag-itaw?
nga payami. Di ka na yabi? Wala na da? Ano ba may itong pa diyo? Aba? Ay, ina, yan, hindi na yan. Saan na ina? Yan, sa tunga ina. Dili na. Dili sa ano, sa sulod ini itong. Sa sulod ini itong. Ariyo? Abe? Ba? Wala, ba yan? Amo na sa. Sa tingin mo ulit ka. Sulod na. Ano? Ano, nagpiko? Kasi nabali, wala. Eh, kandang batang. Kasi nabali ko na kayo sa bunga ini. Ana, may kuan pa din sini, may tukod pa din sa tunga. Kaining ito mo amo din. Ara na daw. Pa. Ara na. Di mo di pandit. Sa gilid sa pagla. Ana. Ana. Kailan ba? Mga kono. Nang kuan ay biyang ko na sa dalon. Ano na? Dito ano ni ad. Oh! Guya, put ka man dato. Duwa ni ka ano ka katawag din maka. Aro, i-direct ko sa ano, hindi lang bungo na. Wala pa. Taot ko na danay. Taot ko na danay. Ano yan? Hindi na. Hindi na. Sa ato na yung ganyan. Hindi na bitay balaig. Yun na ano na. Ari ako. Pwede rin naman ito. Ito din sa mga isang ano po. Pero, Dili na yan sa tunga mo. ha? Tunga na yun. Wala mo dili lang. Duha lang man ining malaman. Ato pa yun. Lubo na niya. Ang taas na lang. Taas na din. Oh my God.
sa dua ka bata na Ipos na kami. Dili pwede di hapin lang ko para lapad-lapad do. Ipos lang dami kami. Baliktad mo ba? Sige lang, mga opos. Lang. Para kung sa sunod, balaan ka na kung paano mag-sunod. Ito namin ho, mga mabigat.
Ginmotor lang nila. Gin paulihiya lang ni gani ka deliver kay hindi ko no makasya kay amo ni gani budlay sa iya. Gina pa ne? Wala lang dugay. Ambot kung sugata ako. Nakamiyo no? Nakamiyo? Ay, nag-deliver gina. Kaya naglisensya na to sa nga daan sa akon. Yeah, karon lang ni i-deliver ang kuan. Kadako ni siya nga. Halin dadana smile. Ang mga bata hindi na pwede na. Kay bawal gid mag ano abi. Damo, may ano to kag, may ga. Alindira! Akong talok po. Damo! Damo lupok. At saka pa na akong nalit. Damo likot. Ano, ginadali-dali ko para. Sana ulo ka ba? Amo ni siyang ginapan. Ang tong nag-abot kagapon nga sleeping bed. Amo ni siya iparis di. Bali habol ato ni mama. Sa lupang. Bidyo ka pa? Ay, proper man. Paris siya. Yung puto sa trapal. Ah, hindi. Dalayan na niya bi ang trapal. Kabalaan mo. Ibutang ini sa dalom ho. Do bali happy niya balasan tent. Ito na to. Dito to. Ito na. Pagsabong iyan. Makandaan kay kung may problema na kung subong maliban. Ah, sige na. Tuwangan to. Dito, ano may kandala. O kami itay man. Bo, ah. Dala lang mo. Agay. Dito tani ho. Bisan dito na lang ho. Dito yung musunta man lang na pagkatapos. Kaya may kuan ni peanut. May kuan sa mga ido ho. Sang ido ho. Lambi. It's caught in the crossfire.